Mga igsoon, mayong gabi, niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest isi Deuteronom qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung waas kamatuuran ni pasukan. Unsa may kamatuuran? San Juan Uluhan 17, Tudling 17, si Jesus mingon, Amahan ko balaan na sila sa imo mga pulong. Ang imo mga pulong maong kamatuuran. Ang kamatuuran pulong sa Dios nga kun atong bansayon ang kamatuuran, makaluwas ka nato. San Juan Kapitulo 8, Tudling 31, versikulo 31 ug 32. Maigso nato ni ngablihan sa pagampo. Sangan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos nga makagagahom yawi among langit ng amahan, o ang anak nga manunubos nga mo si Yasua kon Jesus, o ang Espiritu Santo Paraklito, ang atong maglalamdag, atong maghuhupay, inspirer and comforter, the Holy Spirit. Nangayaw kami sa inyong mga panalangin o grasya, nga makapadayon kami sa mga buluhaton, nga makaluwas sa makatawhan, hibua kami, nga instrumento sa imong gugma og pahayag sa kamatuoran ngadto sa katawhan. Gamo ning ipangayo. Gamo sang gitinguha nga mahunong na ning mga dagkong gubat sa kalibutan, ang Russia ug Ukraine, ang Israelites ug ang Hamas. Ibubo Ginoo ang kusganong kahayag sa pagigdait og kalinaw aron nga dili ni mo lipang ang gubat sa kalibutan. Amo sang ipangayo ang pagampo ni Birhen Maria ngadto siyang anak, kay ngiyang pagampo ni Santa Maria dili balibaran sa iyang anak. Sa nga ni Jesus Ginoong manunubos. Amen. Sa nga samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon niyata sa atong tulumanon, niya sa dili pa mo lang pahayag sa atong ngandan og social concern, nasa San Mateo 22:21. Give to Caesar what is Caesar's, and give to the church what is the church. Itugyan nga to sa gobyerno, ang iya sa gobyerno. Itugyan sa nga to sa Diyos, ang iya sa Diyos. Ang kalihukan o kaugdahan sa pamunuan o gobyerno, kabubuton sa Ginoo. Sa Talisay City, Cebu, Philippines, ang Talisay gigamhan o ginumalahan o usa ka pagpangalagan ni Samsam Gulyas, batanong mayor, malagaron sa katawhan. Ug usab siya makauban Vice Mayor, Honorable Vice Mayor Chuy Fernandez Asnar, o ang iyang mga councilors. Sugod nga to ni Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas kung pagumangkon, Lister Daan, si Caballero, si Danilo Caballero, o niya si Maning Cabriana o Rudy Cabigas sa kung pagumangkon, o gusab ang mga kaubanan nila. Sila si Ferdi Rabaya, si Gail Restauro, si Atty. Rocky Bass, o si atong igalasan, si Lito Bacaltos, o si Fee Ilanan. Mga hugpong sa konsyales, Vice Mayor o sa Mayor Samsam Gulyas, daghan mga kausaban o mga kaugdahan pagtubo sa Talisay. Labi nagmuadto ka sa baybayon sa Talisay, hilabihan ka tahum o hilabihan ka daghan o mga kahimuan sama sa gym o sa limpyo nga dagat. Kini ubang mga kaugdahan. Og ang dakong building sa Talisay City, Luyu, mao ang dialysis building, medical building, og sa Department of Social Welfare. Katabang mga panginahanglan sa makabus mudunggo dito. O niya ang Talisay na panalanginan sa sa kaeskulahan, National School, nga way bayad ang tuition fee. Og usab ang mga ginikanan na lipay kay pliti ra gyud baon ilang magastos sa mga kabataan mo lusad suman sa upat ka tuig
Magahimaya na sila sa graduation nga mga bata, mga professionals na nga may moagak ug madamag sa ato sa mga ginikanan. Og naa diyang South Medical Center, ospital nga magalangkob usang pagtabang sa First District sa unom ka mga syudad, dunay syudad ug lungsod, og kini nagahatag usab og mga kaugdahan nga maingon nato gumikan sa pagpangulo pagalagad ni Mayor Samsam Gulyas og sa mga konsyales. Og si Mayor Samsam nakadawat og mga konsyales sa award, ang ngalan natong Asian Pacific Award, Luminar Award. Mga nasod sa Asya nga naglantaw sa pakigbisog sa mga talisaynon pinuluhan ni Samsam Gulyas batok sa COVID-19, duha ka tuig sa mga pintas nga kamatayon. Magpanagang niini. Og nadawat siya niya ang Seal of Good Governance, ang taas nga pasidungog og award gikan sa national government ngadto sa local government. Kini maong usa ka kaugdahan og labing bag-o maong dakong katalagman, 93 ka mga balay na sunog og yadto ni Mayor Samsam nga kaubanan og sa congresswoman iyang asawa si Ria Gulyas, og nalipay ang mga tao. Ilang kasubo og kagulanan nahatagan dayon og pagtagad nga ang mayor nag-ingon nga magtukod og kabalayan. Unya datadatahan na lang sa mga kaigsuunan nato ug nalipay sila ni blessing in disguise. Kaya na-confirm sa nga katong mga yuta nga ilang gitarukan silang balay kanhe, kaugalingon na gobyerno din na kay dunay mga hulga nga papaon sila. Kini ang mga panalangin. Maigsoon mo katong atong paambit sa social concern, unya di ta maglangan ato ding tagdon kini ato makauban nga niya karon si John Porca, si Dennis Abarque, si Rudy Racasa ug si Amando Aquino. Unya magsugot ni John Porca. Mayong gabi, Bradsok, o sa tanang nagpaminaw, labi na diya sa akong nanay, naamang ito'y radyong bag-o na, ang minaw ron. Tapos Malapok Norte, Nanay Pining, o ni Tatay Crisin. Mayong gabi inyo diya sa Matalom, labi na si Padre Atse. So, coordinate lang siguro sa atong liluan na chapter, Padre, sa atong kalihukan diya. Nya, dakotang pasalamat, Bradsok, sa duha ka adlaw, Bible seminar nato sa Our Lady of Sacred Heart sa Marigondon. Salamat ta Bradsok sa ilang pag-abi-abi nato, sa ilang pag-atiman nato, sa ilang mga buutan nga mga leader dia, labi na ni Brad Rumi Danyo nga mo'y pangulo sa atong CFD chapter Marigondon. So muanha ko diha og masabasak merkado og mapuhon. So sakay ra kog jeep kay mura magnaguba mang motor. So mga pag-ampo lang sad na kini atong ubo usahay mo atake na maka pasangyaw gyapon ta sa pulong sa Ginoo. Ang pangutana Bradsok, ngano ang Dios nga nahibalo mang daan nga sumabot nga panahon si Adan ug iba magbudhi kaniya, nganong gihinayon man pa sa Dios pagbuhat si Adan ug iba. Ang tanang nahibalo ang tanan sa Dios sa 1 Juan 4:20. Saan ni ka tinuod Bradsok? Ang Diyos iyang pagkasiya nahibaw sa tanang umabot nana sa unang sulat ni San Juan 1:3-20 nga ang Diyos kuno galing atong kasing-kasing magbadlong kanato, di maning ang Diyos dako pas tong kasing-kasing og siya nahibaw sa tanan. Nahibaw siya sa tanan. Pero sumala sa balang kasulatan diya sa Isaias 14:24, kung mamulong ang Diyos, siya ng barugan. O yang na sud siyang plano, nga buhaton og himuon ang tao nini ibabaw sa kalibutan. Unsa may dangatan niya sumabot ay kalimti, o di na tumalimtan nga ang tao ang yatagan niya og free will. Unsa ng free will? Maunig katakos sa pagpili iyang gusto sa tao. Dili ni magkapos o dili ni ma-control sa Ginoo tungod siyang pagka-free will sa ato paggawas nun. Niya kung unsay buhaton sa tao, iya naghimo og dili na kapunggan sa Dios. Og ang tao responsable sa unsa may iyang gibuhat, maayo ba o dawtan. Mao nga ang Ginoo naglantaw sa kapukanan sa
Magtiayon adan og si iba, pero naglantaw sab sa Ginoo kunon sa katahom ang creation kun paglalang. Kitumbasa na sa labing matahom nga redemption. Ang pagtubos ni Kristo pagpakatao niya, uban sa Espiritu Santo ug samahan, nagpahibaw-an sa katawhan ang tulo ka persona, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, o God the Son became man to redeem us. Mao na nga nakapalabong sa kapagtuo nga bisan sa kapukanan sa tao. Gisagakay na daan sa Ginoo siyang plano unsaon pagbangon sa tao ug unsaon pag-angkon sa tao siyang kaluwasan. Mosa dili malisang, dili mahadlok ang Ginoo. Bisan siya naibaw sa pag-alsa o pakigbatok sa unang tao, adan og iba batok kaniya. Kay naibaw sad siya sa kasulbaran ug unsay dangatan sa tao. Siyang pagbakod sa kapukanan, gikas sa sala ug ngadto na sa kabalaan, pinagi sa dugo ug pagtubos ni Kristo. Iya gyung padayonon unsa man iyang giplano. Mao na atong tubag sa pangutana ni John Porca. Unya ato ning isunod si Brad Rudy Racasa, ang nabantog nga master of accumulating all, if possible, the contradictions of the Bible. O matod pa niya na magoy mga pagsupak niya sa Biblia nga kung dili nato na mahibawan niya mabasahan sa mga tao, lagmit matuali. Mahayang ang ilang mga plano sa pagpadayon sa pagbasa. Muhunong na inoon sila pagtuo sa Biblia. Niya, si Brad Rudy Racasa. Salamat Badsok og maayong gabi sa tanan yun natong listeners ning atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Maayong hapon diha sa Barangay Ermita, Carbon Market nila ni Roger Apaw, Flori Abanto og ni Genesis Veronica and Mary Racasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Badsok, aritas kasulatan Badsok dinhi sa Ecclesiastes 10:19. Feasting makes you happy, and wine cheers you up. But you cannot have either without money. Makalipay kanimo ang kumbira, ug makasadya kanimo ang bino. Apan dili ka makapahimulos niini kung wala kay kwarta. Kung wala kay kwarta, di ka kapahimulos niini. Di ka malipay kung wala kay kwarta, di sa ka masadya. Sa 1 Corinto 10:25, sa maayong balita, Biblia nagkanayon. God said, "You are free to eat anything sold in the meat market without asking any questions because of your conscience." Sa binisaya pa, miingon ang Ginoo, makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Makahimo dita pagkaon bisag unsang karne kay gihugasan nas Ginoo. 1 Corinto 10:25. Sa Amos 6:4 nagkanayon. Alaot gad kamo nga naghigda sa mga mahalon nga higdaanan, ug alaot usab kamo nga nagkaon sa karne sa nating baka og nating karnero. Alaot day mukaon sa nating baka og nating karnero. Akong pangutana ani Bladsok, nakakaon man jud ko aning nating karnero Bladsok ngadto sa Singapore pag adto nako kay doon na may baligya dito. Nakasa na ba ko ani Bladsok? Alaot na ba jud ko ani? Palihog ko no patin-aw ani Bladsok. Ang katinawan niya na Brad Rudy is specifically tumbok sa katawhan nga gibadlong sa Ginoo sumala sa libro ni Amos sa Propeta Amos ulan 6:4. Kay mao lagi pagkaon naman ang tanang mga hugaw nga pagkaon kaniadto. Sa Leviticus 11:1 ngadto sa 20, ang tanang mga isda nga way kapay o way hingbis hugaw na para ninyo. Unya sa mga langgam nga magdadagit hugaw na para kaninyo. Ang mga mananap nga dunay upatiil, buak ug guko ug magpangusap, makaon na ninyo sama sa baka, kanding, karnero, usa o kabaw. Kay kining kabaw, baka, buak ug guko o bisag way gikaon magpangusap, makaon na ninyo. Pero ang baboy, buak ug guko, wa magpangusap, hugaw na para ninyo. Mao nang dunay balaod nga dunay hugaw, dunay hinlo, dunay say pagkaon nga
gidili sa Ginoo niadtong panahon na matud pas balaod ni Moises. Pero sa panahon sa pagungtugon giusab na ni Kristo. Naa sa San Marcos Kapitulo 7 versikulo 18 ngantos 19. Wala na hugaw sa pagkaon. Kaya ang pagkaon gikas gawas, muagis yung baba padung stiyan, ilabay sa hilit. Di na makahugaw ninyo. Ang makahugaw ka ng gikas kasing-kasing, ang pagdumot, ang kasilag, pagpatay, ang mga paglapas sama sa pagguba sa kalinaw sa panimalay, mga adultery, kini sila mo'y makahugaw, dili ang inyong pagkaon. Bosa, nagaingon ako kanyo, matod pa ni Kristo, nagkamalinis na ang tanang makaon. Wanay hugaw. Mo nang ikutlo ni Brad Rudy ang 1 Corinto 10:25 nga sa inyong pagpanaw, gaguto mo, sud sa merkado. Ug kaon kamusta nang gibaligya sa merkado nga makaon ninyo. Sa walay pagsusi. So makaon ang tanan. Pero ngano maning sa amo sa 4 nga alaot man. Mukaon og nating karnero, nating baka. Ngaon sa man ni sila. Ang ipasabot di ay kay kining mga tawhana wala mo atinder sa mga sumusulong nga gubat, mga Pilistihanon. Nya naghigda sila garing kanang ivory, mahalon kayo, lipay-lipay sa paghagok kaon. Nya ang gipili pagyud ka ng mga humok kay mga nating karnero, nating baka o nagatambok o gwa na hinoon sila kaatiman. Sila mga katungdanan, silang pamilya, katungdanan sa Dios o usab sa pagpanagang sa gubat. Mao nang alaot. Bisan sa iyong pagkaog lamian, pero lagmit mapildi mo sa gubat. Mao nang message ana Brad Rudy, ang ilang pagka dili mati na manon silang katungdanan sa Dios o silang pamilya o silang nasod. Mao na atong tubag sa pangutana ni Brad Rudy Rakasa. Nya atong paminaon si Dennis Abarquez. Daghang salamat Barsok og mayong gabi kanimo og sa tanan nga nagsunod sa ato ang programa sa live streaming sa DYRF Radyo Puwersa sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Mayong gabi kaninyong tanan. Also greetings nako ni Attorney Mark Johnson Cesar, ni Brad Alan Tanggapan, ni Kapitan Jerome Gabrieles og ni Brad Edwin Baragoso sa Tungkop Minganilla. Mayong gabi kaninyong tanan. Brad Sok nga akong pangutana is about sa Salmo 74, 1:6 nga to sa city. Nag-ingon nito Bradsok nga dunay mga tao nga kaaway sa Dios, magdaog maso og atsa og sunugon nila og ilang dugmokon ang mga balaang kinulit diha sa templo. Ang akong pangutana ani Bradsok, kinsa may gipasabot nga mga kaaway sa Dios nga madaog maso og martilyo og sunugon ang templo og mamuak sa mga larawan nga gikulit diha sa sud sa templo. Kinsa man ang mga tawhana Barsok? Kini bang mga protestante or uban pang nagdumot sa larawan, mao ba ni ang gipasabot nga kaaway sa Dios? Unas tanan magpahibaw ta sa Isaias 14:24. Gang tanang mga pulong ubuhat sa Ginoo maayo, matarong. Og nagpahimo siya larawan nga mga linilok sinalsal, pinagi ni Moises pagbuhat og larawan sa kirubin kun anghel. Ibutang na masikakilid sa arka kun kahun sa kasabutan. Og sa dakong templo sa Dios dito sa Jerusalem usaraman ka templo, igsud nimo dako kayong altar. Nga naay daghang mga larawan sa kirubin, larawan sa balaan nga tao, simbolo ni Kristo, og mingon ng Ginoo kining lugara sagrado nga dapit. Iya sa Dios. Umo na nga sa Ezekiel 28:18, mingon ng Ginoo nga tahura kini mga sagrado nga mga butang. Ug kadtong magpasipala nini akong pagasilutan, sunugon ko sila. Mao na nga dunay mga tawo nga nahimong kaaway sa Dios. Matud pa sa Salmos 34:4-9, mga tawo nga magdag maso og martilyo, dugmuko nila magkinulit sa Dios. Dugmuko nila ang mga larawan o ilang sunugon ang mga balaan nga mga simbolo niyong Ginoo kining mga tawhana akong mga kaaway. Ngano kay wa nila tahura ang mga pulong sa Dios na sa kaalam sa Dios ang mga butang nga sagrado tagdana at imanana sa balaan nga paagi aron mabalaan kausab. Pero kung maghimo kag pagpasipala sa mga balaang butang,
pagasilutan ka sa Dios. Mao na nga kinsa maning nga tawhana nga magadugmok sa mga larawan nga gipahimos Ginoo og naasad sa Iglesia Katolika. Mga larawan sa mga santos, Santa Maria, Jesucristo, Señor Santo Niño, unya doon na sa mudugmok niya na. Kinsa man na, kadtong mga dili Katoliko. Nga nasilag pag-ayo nga doon na tayo larawan. Pero wa sila mahibawog masayod, nga atong nabasas balang kasulatan, nga mga buhat sa Dios ang mga mando sa Ginoo pulos matarong og maayo ug balaan ug kinsa katong maga alsa magsupak o magapasipala nini pagasilutan sa Dios. Kinsa man ni unibaw na ta sa mga balita ang madunay mga protestante nga nawad-an sa hustong panghunahuna og wala matuhop ang pagbasa sa balang kasulatan, dugmukon nila ang mga kinulit nga larawan nga gipahimo sa Dios. Wala sila makahimog distinction unsa na yung mga Diyos, Baal, Belfior, Diana, nga ilang mga larawan sunugon. Pulberisa, ingno na to, pulbuson, pero dili katong larawan nga gipahimo sa Dios. Mao katong atong tubag sa pangutana ni Dini sa Marquez, atong tagdon si John Paul kapag balik. Kaya salamat Bradsok. Ang akong pangutana audi pa day ug-rated ng attorney Maningolo des Montalong Liti og sa Lapu-Lapu City ang og diya sa kung pagumanggon si Mario og diya sa Mabulo si Brad Nuling go og si Monsieur Kasarin og sila Sterlinda diya sa Haiko Mabulo. So mayong gabi diya yung pagsunod pagtan-aw ni latong na Facebook makatan-aw din man sa Facebook live. Akong pangutana Bradsok magsukad sa Jeremias 10:23. O Ginoo, walay nasayod. Ako nga walay tao nga makapaniguro. Ug unya si Pedro gitawag ninyo og impeccable. Infallible. Oh. Impeccable. Unya dili makasala. Nya unsaon ni di pagkasala Bradsok nga naa may bata nga papa ug naay buwang. Unsaon man kuno nato pag eskrima ni Bradsok? Ang atong ikatubag niya na nga ang atong Santo Papa yatagan sa Ginoo o mga pag-atiman, pagpanalipod, pagsagang, na dili siya makahimo og mga kasuguan, mga pagtulunan o doktrina nga masupak sa balang kasulatan. Mao na nga lang infallibility of the Pope, nga dili masiyap sa pagpanudlo sa tuluhuan og pamatasan, faith and moral. Dili impeccable. Kaya kanang impeccable nagpasabot dili makasa. Ang Santo Papa parehara sa nato, tao nga nakadawat og gasa sa dakong katungdanan. So mabalaan sa na siya kung magtuman siya katungdanan o kung siya magbuhat og sala natural, silutan usab siya. Kay dili man siya wa man siya impeccability kanang dili makasa. Kasa gyapon siya. Pero ang infallibility mao nay gisaad sa Ginoo diya sa 1 Juan 2:27 nga dili kamo mahadlok sa inyong pagtudlo kay gidihugan kamo sa Espiritu Santo og nga ang sayop ug dautan nga panudlo dili musud kaninyo kay kamo nadihugan naman sa balaang Espiritu kamo makatudlo sa hustog matarong. Referido na sa the church pero specifically sa iyang yung pagkausa ang dili masayop maong Santo Papa sa panudlo sa tuluhuan ug pamatasan ginganlan nag infallibility of the Pope. Mao kana nga ato'y katubag sa pangutana niya arita ni Amado Aquino. Salamat Bradsok ug may gabi sa tanang kapaminaw sa atom natulanon nga programa nga ang kitinawas pagtuong Katoliko. Bradsok diretso ko sa akong pangutana Bradsok. Ang Dios ba Bradsok ba anaa sa tanang dapit galangkob siya. Ang kawanangan ba Bradsok bahawang apan alang og para kaniya Bradsok. Ang kawanangan dili hawang kay galangkob man siya. O kanang kawanangan hawang man na. That is space. And the only objects governing the space kanang ato makita na adlaw sa panahon sa adlaw, pagkagabi buwan,
mga bituon, mga planetas, mao na sila yung mga beings o pagkamao nga gidayan-dayan o gihatag sa Ginoo nga mapuslanon para kanato. Labi na sa adlaw ug sa buwan ug sa mga bituon. Mara nga ang species mong tanawon hawang na siya. Pero bisan pa tungod niya naman na sa Jeremias 23:24 nga Jeremias 23 bersikulo 24. Nga ang Diyos naa sa tanan, everywhere. He is omnipresent. O sa kawanangan naa siya, the whole universe. Mao nang mabasa nato sa Isaiah 55 bersikulo 4, Isaiah kapitulo 55 bersikulo 4, ang Diyos paganganlan og Diyos paganganlan og siya naa sa tibuok kalibutan. So mo nang nakalabaw sa Ginoo kay kanato. Kay siya naa sa tanang dapit ug sa kahawang gidayandayan og gisabulak niya ang mga planeta, buwan, mga bituon, adlaw nga kini makatabang usab kanato. Mo na atong tubag sa pangutana, balik ta ni Brad Rudy Racasa. Salamat pag-usab Ladsok o may gabi sa tanan yun natong listeners ni atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Tayox Limbaga, Saning Laraga og ni Luis Antumo Abing. Maayong pagpaminaw kadatong tanan. Karon Ladsok, aritas kasulatan sa 1 Juan 3:20. If our conscience condemns us, we know that God is greater than our conscience and that God knows everything. Sabi ni Saya pa, kung sudyaan kita sa atong konsensya, kita nasayod nga ang Dios labaw pa sa atong konsensya ug niana ang Dios nasayod sa tanan. 1 Juan 3:20, ang Dios nasayod sa tanan. Sa 1 Corinto 8:6, sa maayong balita Biblia nagkanayon, alang kanato may usa lamang ka Dios, kini mao ang amahan nga nagbuhat sa tanang butang, ug may usa lamang ka Ginoo nga mao si Hesukristo. Kinsa din ni Hesukristo? Mao ang Ginoo. Ang alang kanato may usa lamang ka Dios, mao ang amahan, ug ang Ginoo mao si Hesukristo. Sa Salmos 105 tudling 7, sa maayong balita Biblia nagkanayon, siya nga atong Ginoo mao ang atong Dios ug ang iyang pagbuot gituman sa tibuok kalibutan. Kinsa ang Ginoo? Si Jesucristo mao ang atong Dios. Ang amahan Dios, ang anak Dios sa Ladsok. Hay may tinuod ang amahan Ladsok o ang anak, paliw ko nung patinaw ani Ladsok. Mayon ang pangutana ni mo, Brad Rudy, kay that deals this divine Trinity. Ang atong mahibawan, sumala sa gipaybaw o gibasa nimo sa 1 Corinto 8:6. Mingo San Pablo atong gidawat. Ang usa ka Dios nga mao atong amahan. Ug usa ka Ginoo nga mao si Jesucristo. Nya imong gisumpayan sa Salmos nga nagingon nga ang Ginoong Dios amahan usa-usab ka Ginoo. Nya si Jesucristo Ginoo, ang amahan sa Ginoo, ang amahan Diyos, ang Espiritu Santo, ang anak nga si Jesus, Diyosan. Mo na nga mag-itinuon din Napulos mo ni tinuon. Kay wa man ni magkasumpaki diya sa balang kasulatan. Diya sa Sagrada Escritura ni ingon si Kristo sa San Juan Kapitulo 10, versikulo 30. O sa San Juan 14:30. Mingon si Jesus, ako nga kong amahan o Sara. Ang amahan niya kanako kung naa sa amahan. Niya usara kini ang ilang kinaiyas pagka Diyos. Usara ang ilang gahom. Pero sa pagkapersona, tulo ni sila. Unang naa sa 1 Juan 5:7, there are three that bear record in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. Tulo ang nagpamatuod sa langit, ang amahan, ang anak o ang Espiritu Santo, o kining tutulo usara. Muna itong makita sa dogmatic teaching of the book entitled Teaching of the Catholic Church, page paragraph 91. Nga nagkanayon nga ang amahan, anak o Espiritu Santo usara equal usag-usa, way labaw way ubos kanila. O kining tulo ka persona mapadayunon nga buhi walay katapusan.
Manay hinumduman nato ang bago ang mga pulong si Dios nga gikutlo sa dugma kining tutulo kanunay buhi og walay katapusan. Mo na dili ta kaingon nga namatay ang persona ni Jesucristo. Kay kung matay ang persona ni Jesucristo, mapil pagkamatay ang amahan ug ang anak. Kay usa man sila. Yeah, the three are one. O sila gilitukyod sa kasulatan sa dugma nga gingon nga the three live in eternity. Ang tulo ka persona buhi sa kanunay, walay katapusan. Mo sa dita magkaingon nga namatay ning persona ni Kristo pagkamatay niya unsay may tabo. Diyos man si Jesucristo, Diyos man ang persona. So di modo mapil pagkamatay ang amahan, mapil pagkamatay ang anak. Niya manghilad ang hitabo. Kaya sa Job 34 versikulo 14 ngadto 15, kung ugaling mamatay ang Diyos, patay tang tanan. Mga matay, mga langgam, mga isda, mga hayop, mga tanom, lakip sa tao, mapapas sa kalibutan. So, kung ugaling, pero di man mamatay ang Diyos, kaya Diyos gani mamatay, dili na na Diyos. Diyos na na. Muna nga, dili mamatay ang Diyos. Dugma na. Biblical fact. That the Father is God and He is forever. Mabasa na to sa Balang Kasulatan nga ang Amahan Diyos. Kikutlo ni Brad Rodi kaganina nga ang Amahan giilan na to. Gidawat na to nga Diyos. Ug ang Diyos way sinugdanan ug way katapusan na sa 1 Timoteo 1:17. Ikaw Diyos, nagalungtad kanunay, ikaw Espiritu o Diyos, ug wala kay kamatayon. Mo na tinuod nga Diyos walay kamatayon, pero na Diyos nga mamatay dili na Diyos, Diyos na. Mo na atong tubag sa pangutana sa itong higala. Nya karon balik nato si Dennis Abarquez. Daghang salamat pag-usab Barsog og may gabi pag-usab sa tanan nga nagtan-aw sa live streaming, labi na gyud sa on air sa DYRF Radyo Puwersa. May gabi kaninyong tanan pag-usab. Barsog akong pangutana about ining paghukom sa tuig sikataw. Kay naa may nangutana diri Barsog nga duna kuno usa ka tawo nga iyang gi-announce sa group chat nga kini nanguha og butang ug uban pang mga gamit. Ang iyang pangutana Barsog, nakasa ba siya Barsog nga iyang pag-announce nga kining tawhana for awareness nga nanguha? Kay matud pas Biblia Barsog, dili ta mohukom sa atong isikataw. Unsa may sala Barsog nga kini iyang gibuhat, iya rang gi pahibaw nga kining tawhana nanguha og dili angay kumpensaan. Unsa man ni Barsog, nakasa ba siya ani Barsog? Kay ang matud pas Biblia, dili ta mohukom sa atong isikataw. Unsa man ni nga sala Barsog? Actually, ang kamatuuran, nga kung tinuod tong tawhan ng ingon niya nga nangawat, nangilabot sa mga butang nga dili iya. Unya iya nang isangyaw sa katilingban pinagi sa media, peligro na. Kay kung ugaling dili siya siguro, mga rumors na, madungog niya mga balita, tudlo-tudlo, dili na tinuod, malagmit mo sumbalik na niya. Makasuhan siya glivilo sa kapanglimbong o sa kapagpadayag so sa ka mga pamahayag nga dili tinuod. Ang iyang unang buhaton para ma-save siya, i-report niya sa pulis. O ang pulis mangutanag, unsa may imong ebidensya nga kanang hatawhana tinuod nga nangawat. Huwag kay katag ebidensya, ayog ihagad kay ang pulis dili gusto makihasan. Musa mao na nga kinanglan tag prudence. Musa ng prudence, ka maminat ngunon. Musa nang ka maminat ngunon, maampingon ta sa itong mga pulong o hukom. Muna ang pangutana nga, nakasa ba siya? Kung tinuod yun nga, katong tawhan na tinuod nga, nangawa tingon naghimong mga kasalaon, kining ang iyang kalapasan mao nga, he is not the right man or person that would announce that to the public. Yang unang buhaton ngadto sa kapulisan, unya ang kapulisan kun dunay tinuod nga ebidensya, masikop na, nya daw sa korte, nya hukman na sa korte kana masuwat na sa mga balita sa magamit na ang media sa pagpaybaw. Pero karon nga pa na moabot niya ng hukmanan, ayaw pagpatakag sulti.
kay mahimong sumbalikon ka o giha kay pangitaan niya kag ebidensya di ka kahatag. Mo na atong tubag sa pangutana. So, Balik ta ni Mando Aquino ni taas kamot. Salamat Badsok ug maayong gabi sa tanang gapaminaw sa atong matulanon nga programa Badsok. Diretso ko sa ikaduhang pangutana Badsok ug katapusan. Badsok, ang impierno ug purgatorio ba mura man kana sila og bilangguan kay kun nakasala og dagko usab og silot samtang ang nakasala og gamay ra usab og silot. Muna gisulti sa balang kasulatan. Nasa San Lucas, 12 tudling 42, ngadto sunahan. Ngamingon si Jesucristo nga kadtong dagko og kasalanan, dagko kadaot nga nahimo, silutan og dako. Pero kadtong gamay ra og na damage, gamay nga sa, gamay sa dayang silot. Nasa Salmos 6 versikulo 7, God is just judge. Nga ang Diyos usa ka mataro nga maghuhukom. Mo na nga may tabo na. Pero susama sa atong kurte, mo man sad ang kurte, ang hukmanan sa kurte nag-ingon man nga give justice to anyone. So unsay kahulugas justice mao paghatag unsa ang angay sa katao. Kung siya way sa pasidunggan siya, he is innocent. Kung dako siya sa, doon ay puri ang ebidensya, niya mahug dito sa hukmanan na hukman, dako sa silot. Nganto sa munting lupa ba. Pero gamay ra siya sa, tingali, antara siya sa bilangguan sa barangay. So, mo na, kung justice ang Ginoo, ang ato sa hukmanan sa kalibutan, maninguha sa apply justice. Mo na ang tubag sa pangutana. Atong paminawon si John Porca. daghang salamat Badsok. O salamat sab sa kanunay nagsunod din nato sa Facebook live niya sa kaningag matalom lite. Mayong gabi ug mayong buntag sa maabot ni ining Sibya. Ang pangutana Badsok magsukad kini sa Catholic Filipino Catechism number 607 nya page 179. Unsa may kahulugan sa pagkamalukpanon sa buhat ni Kristus kaluwasan. Unsa may katinawanan ni Badsok? Kanang pong malukpanon, buot pasabot niya na nga, isabwag libot sa kalibutan. Lingin man yung kalibutan. Kung atong mabasa sa San Mateo 28, 19, nga sunahan, nga panglakaw kamo. O itudlo ang akong mayang balita o pagtulunan, ngadto sa tanang kanasuran. Nga sila magatuman sa akong kabubuton o pagtulunan. O sila, kung midawat o mabunyagan, maluwas. Muna nga, doon naging malukpanon. Gitawag na og the Catholic way of God's propagation of the faith pinagi sa simbahan. Kaya ang simbahan, matod pa sa Buhat 13:47, mingon San Pablo kita, morning Iglesia. Kitagan tas Ginoo kay gayunan, nga mapakailap, o kita instrumento sa kaluwasan, ngadto sa kinatumyan sa yuta. Instrumento ta isip kahayag sa katawhan sa mga hintil. So mao na ang tuyo sa Ginoo, panglakaw kamo sa tanang kanasuran. Mao na nga nganlan natog malukpanon nga palukup isabwag. Mao na nga salamat sa scientific improvement nga atong media karon sama sa cellphone, radio, television, uban pang communications nga mo palibot sa tibok kalibutan sa labing madali. Ug mao sad unta nga ang ebanghelyo sa Ginoo pagtulunan ni Kristo ug ang iyang mga milagro mahibaw-an sa tanang suok sa kalibutan. Mao na ang malukpanon nga paagi nga katong mudawat maluwas o katong dili mudawat mahukman sa silot. Rodi Ragasa. Daghang salamat Badsok. Nya maayo dayang hapon, maayong gabi diha sa Barangay Laguna, Basak Laguna, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Ray Restauro, Nelson Reyes,
og ni Tito Mirasol. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bradsok, aritas kasulatan Bradsok dinhi sa Juan 12:47. God said, "If people hear my message and do not obey it, I will not judge them. I came not to judge the world, but to save it." Mingon ang Ginoo, ang mamati sa akong mensahe, og dili magtuman niini, dili ko hukman. Kay mianhi ako, dili aron pagsilot sa kalibutan, kundi aron pagluwas niini. Juan 12:47. Sa Sirach 3:24, many people have been misled by their own opinion. Their wrong ideas have warped their judgment. Daghang mga tao ang naisalaag tungod sa ilang kaugalingong mga pangagpas. Ang ilang sayop nga una-una nakagubot sa ilang mga paghukom. Sirach 3:24. O sa Exodo 20:4, niingon ang kasulatan, ayaw kamo pagbuhat o ayaw kamo pag-alagad ni ining mga Diyos-Diyos, mga larawan, dinhi sa yuta, dinhi sa langit, o dinhi sa ilawom sa yuta. Gidili gyud ang pag-alagad sa mga Diyos-Diyos. Sa Ezekiel 20:39, niingon na sang Ginoo, karon kamong tanang katawan sa Israel, alagari ang inyong nga Diyos-Diyos karon ug unya, kung dili kamo mamati kanako. Akong pangutana ni Bradsok, wa ka ni magkasumpaki ning Ezekiel 20:39 Bradsok o Exodo 24? Paliw ko nung patinaw Bradsok. Lantaw daklit sa duha ka teksto, gasumpaki yun na. Pero ano magkasumpaki kay kanang gipaybawas Ginoo nga Exodus 20 tudling 4 nga dili ta pasimbahon og mga bakak nga Dios, Baal, Belfior, Diana, Jupiter, mga Dios na di na tinuod nga Dios. Ato nang isalikway, di ta mo simba niya na. Nga ato mga larawan nga gipahimo sa Ginoo, igo rata sa paghatag og inganlan og respect og pagtahod sa Leviticus 19:30. Nangiyon ng Dios, you must respect my holy things. Respetuhan nato ang mga sagrado nga butang. So, sa Exodus 20:39 nga, nahala, simbahan ninyo ang inyong mga Diyos-Diyos. Nisugo na sad ang Ginoo. Pero actually, dili na sugo. Nga lang nag psychological reverse. Parehago nang usa ka batanon nga mag-upag yung suri-suri ya, nakatagbog barkada, nahubog, nagkamang lang siya. Pagkabos sa hagdanan, tabangin tao ko, ngano man dong, nalasing ko, tuyok ng kalibutan, nahubog ko. Ningon ang inahan, balik lang daw, dungagi pa na. Dili na sabton nga ang inahan, gusto yun maghubog-hubog yung anak. Aron ang buot niya pasabot, patagamon gining batanuna, tungod siyang ka madali-dalion sa pagkuyog sa mga barkada, nga dautan ang tuyok. So muna ang gusto sa Ginoo nga, balik mong simbas Diyos. Kay inyo namang nadawat ang mga katalagman o kasakit tungod sa inyong sala, dungagi pa na, aron magkagarbi ang silot ng inyong maangkon. Mao na ang kahulugan niya na. Salamat, Brother Rudy, o balik ta ni Dennis Abarquez. Daghang salamat pag-usab Bradsok ug maayong gabi kanimo ug sa tanan nga nagsunod sa tuang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Diretso ko sa akong pangutana Bradsok. Dunay nangutana Bradsok diri sa live streaming about sa kining sala ba kining pagbuhat taog larawan unya isipon nato nga Dios. Matud pa diri Bradsok, sala ba kung maghimo ta og larawan kung isipon natong Dios, dako ba kining sala Bradsok? Supak ba kini sa atuang napo kasugo? Kung kitang Katoliko atong ilhon ang larawan ingon nga Dios, unsa may tubag nga to ani Bradsok? Sala ba kuno kung ang larawan simbahon or ilhon nga Dios? Nana sa Isaias 42 ngadto 44. Nga doon ay mga tao nga naghimog mga bathala. Gikan sa mga kahoy o mga bato, gikulit, unya gipintalan, unya sa paghumanas, paghimo nining mong larawan, miluhod ang mga tao ug misimba ni ining kahoy o bato ngayang gikulit
nga iyang giilang nga Dios. Dako nang sala ng mortal. Kay wa magtudlo ang Ginoo nga atong isipon nga ang mga butang atong gihimo ilho natong Dios. Kay ang Dios usak ka labing makagagahom nga naasta ng dapit. Dili ta kahimo sa iyang ingnon nato og larawan sa iyang pagka-espiritu kay di man makita. Pero magpakita na ang Ginoo sama ni Hesukristo nga atong Ginoo nga sa 1 Timoteo 3:16 ang Dios nga di makita nagpakita na. Sunod natin larawan ni Hesukristo. Mao na nga makahimo tag larawan niya na. Pero ang simbahan nagtudlo gyapon nato nga ang mga larawan sa mga santos labi na sa larawan ni Hesukristo ato nangatagan og pagtahod. Pero respeto ba nasa Catechism of the Catholic Church, paragraph 21, 32. When you pray before the images of the saints, do not stop to the image, but proceed to the person which present it. Mao na siya ang atong katubag sa pangutana. Dili na ingnon nato mo justify ang Ginoo. Kung dili mo silot ganyan na, kay nahibaw man siyang kahoy na iyang gililok, gihimo niya ang larawan niya, simbahon niya ingon nga tinuon nga Dios, kastiguhon siya sa Ginoo niya na, kay Dios gana, kay dili man na Dios nga tinuon niya gibuhat sa kamot sa tao. John Porca. Salamat, Brad Chok, o mayong gabi diya sa akong pagumangkon sa Lapu-Lapu, si Mario Duarte, o sa tanan nga nagsunod gyapon ani sa Kanabay, Esperanza, Matalom Leyte, mga Purka family. Ang pangutana, Brad Chok, sa maogi hapong katikisim, nagingon, nganong gipahimugat man sa kasulatan ang kaluwasan pinagi sa dugo ni Kristo? Di ba igo to, Brad Chok, ang pulong ni Kristo? Nga dugo mong iyang hugas sa kaluwasan? Mao na ang dakong problema kay naa sa San Juan 6, 32-34 nga ang pulong sa Dios mao ni ang espiritu nga makahatag kaninyong kinabuhi kun kaluwasan, pulong sa Dios. Pero nganong dugo man ang bot sa botahan dugo ang pagpasakit sa Ginoo aron pagtubos kanato nana sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 22. Gawas sa pagpaagas og dugo walay pasaylo sa sala. Muna si Kristo nga nagpakatao nisulob og dagway lawas tao doon dugo. Apan ang iyang pagka-Diyos nagapuyo sa tibuok kahimtang sa pagkatao ni Kristo. Muna ang pagpakamatay ni Kristo dito sa krus aron pagtubos kanato miagas siyang dugo. Diha ang iyang pagka-Diyos. The divinity of Christ permeates the very nature of His being man. Munang naa sa dugma nga ang kahimtang sa pagka-Diyos misud sa tibuok kahimtang siyang pagkatao. Mosa sa dihang namatay si Kristo sa krus aron pagtubos kanato, dili lang iyang pagkatao mo'y naggama nini sa kalampusan sa pagpanubos. Diha gyud ang pagka-Diyos ni Kristo, pero matud pas dugma, the divinity of Christ is unimpaired. Nga iyang pagka-Diyos wa maunsa, wa mamatay. Ang iyang pagkatao bisan siya nagpaagas sa dugo, pero diha ang kahimtang sa pagka-Diyos mipuyo siyang pagkatao. Mo siya iyang kasakit o kamatayon gitimplahan sa presensya sa Ginoo, mao nang makaluwas si Kristo. Kay diha man ang iyang pagka-Diyos, pero ang iyang pagka-Diyos unimpaired. Nasa na mabasa Teaching of the Catholic Church, paragraph 68. Nangingon nga the divinity of Christ unimpaired, though He suffered real death and He tasted real death on the flesh that died. Mao na atong tubag sa pangutana. Brad Rudy Rakasa. Salamat pag-usab Bratsok. Ditso lang ko sa Biblia Bratsok sa mga pangutana. Dini sa Galacia 2:16. So we know that a person is put right with God only through faith in Jesus Christ, never by doing what the law requires. Nasayod kami nga ang tao isipon sa Dios nga matarong, pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo ug dili sa pagtuman sa balaod. Sa Isaiah 14:24,
the Lord Almighty has sworn an oath. What I have planned will happen, and what I have determined to do will be done. Nanumpa ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang akong gilaraw mahitabo gayod, ug ang akong pagbuot matuman usab. Isaias 14, tudling 24. Sa Genesis 4, tudling 15, ang Ginoo mitubag kang Cain. Dili ka na mahitabo kanimo Cain. Kay panimaslan og silutan ko, og 7 ka pilo ang mupatay kanimo. Ang mupatay ni Cain, panimaslan sa Ginoo og 7 ka pilo. Busa, gibutangan sa Ginoo og patik si Cain, aron dili siya patyon sa makakita kaniya. Akong pangutana ani Bradsok, unsa mang buot ipasabot ani Bradsok, nga ang Ginoo tuwa man mulaban ni Cain nga makasala mo tos Cain, mo amto nagpatay ni Abel. Pareho kunog patinaaw ani Bradsok. May na po kutana ni mo, Brad Rudy. Salamat kayo. Kay wala si Cain, ang usa ka anak, unang anak ni Adan ug Iba nga bangis og batasan, masinahon og envious kanang kay si Abel usa ka buutan nga anak ni Adan ug Iba nga naghalad kanunay kada adlaw og mga nating karnero sunugon pag ulbo sa aso mo salta nga to sa langit. Pero kang Cain nga mga gihalad kana mga lata na, mga di na makaon nga prutas, mga mais nga daghan na kay mga bukbuk mo ang ihalad. Mo na pag ulbo sa aso siyang halad, panas lang dayon sa hangin. Mo na nasina siya, nasuko siya, iyang gipatay. Mo na dako kayong salaod, og naguba ang kasing-kasing ni Iba ang inahan sa tuman nga kaguulog kasakit, kasubo ni Adan nga namatay ilang pinanggang anak, gipatay sa maguwang. Pero doon ay mga panghuna-huna nga giluwat ni Cain nga nahadlok siya tungod siyang kahimtang. Mo na nga ningon ang Dios nga ayaw kahadlok. Kaya ako magapatik kanimo ug way mo patay kanimo. Kaya nahadlok siya nga sa mga kaliwat ni Adan ug Iba, mga manghod ni Cain, tugkan og kasilag ug sila gustong manimaos sa gibuhat ni Cain sa ilang igsuon nga si Abel. Mo nang gipanalipdan siya sa tuyo ug tumo nga makalungtad sa siyang kinabuhi niadto sa layo dito sa yuta sa noon. Ug dito nang siya, wala siya kalibutan nga usa siya mga igsuong babae, nahibot dito nangitag tambok nga yuta na pangasawa niya. Iya ra tong igsuon. So mao na nga ang Ginoo dili gustong manalipod o mo laban siyang kasalanan. Apan gustong manalipod nga mulungtad ang iyang kinabuhi, ingon nga usas mga binuhat sa Dios. Mao na itong tubag sa pangutana ni Brad Rudy Rakasa. Pasalamat sa itong mga kaigsunan kuyog nato, si Brad John Porca, Brad Rudy Rakasa, si Dennis Abarquez ug si Amado Aquino sa kuyog nato, og pasalamat sa ato nang napahayag mga critics nato, pasalamat sa Talisay City sa pamunuan ni Samsam Gulyas, Honorable Vice Mayor Chuy Fernandez Asnar, nga mapobisanon ug buutan sad, og sa mga konsyales. Daghang salamat. Ang Diyos makapanalangin kanato. Daghang kayong salamat. Amen.